Anata sa may paglawas o magapadayon ta sa mga maayong buhat. So akong usbon, mayong gabi na itong tanan. Dili na parang hapon, gabi naman. So padayon ta sa atong pagpaambit, pag-sure, sa pagtulunan sa atong simbahan nga Katoliko, bisit nga mapagtulunan. So daghan na tayo nadungog ng mga tema, sa ako mga kauban, kaya nagisgot na sila Road Church, nga dapat ang gisgotan ng Biblia, nga adlaw nga ipapahulay. Importante man ang adlaw nga ipapahulay. Mao na maron ang adlaw nga ipapahulay. Isip ko sa mga Katoliko, unsa may atong obligasyon. So walay lain kundi mao ang pagsimba. Huwag ta simbahan, pagsasaksa nato, kay mo na'y sugo o balaod sa Ginoo. Magsimba ta na adlaw nga Domingo natong mga Kristiyanos. O inautong ta, o kumusta? Nakasimba na ba ang tanan? So kadtong wa pa kasimba, napatay Santos nga misa karon, no? Bugay pang mahuan ang kagabion, no? Ay mura ang last month or kasugso imidya, no? Around diri sa sa Cebu City. So manimbata kaya ito na siya pugasyon kanang pagsimba gyud sa adlaw nga Domingo. So usa na sa mga topic nga atong isgutan karon.